Welcome back to my YouTube channel. Kumusta naman mo guys? Murag taud na tawa na naka-istorya. Karon pag ta nakabalik og istorya guys, oy. So pretty good na busy ang kinabuhi ni Ate Jonah guys. Sige lang kay at least karon nagka-istorya na tagbalik. Ay nakapalit ta og shell guys. Kani bang laptop ba? Gusto kay may manguha sa una aning laptop guys, mga tumi sa hunasan unya kumut-kumuton naman ang kuan ani katong balas ba nga naa sa hunasan naa dayon ni makakuha dayon tangani kani ako napalit guys kay usa unta ni ka kilo unya karon pag abot dinhi kay ako nang tangugasan nang ukab man ang uban guys uy unya gisimhot ba nako lain na magbaho so ako ang gipang separate ang nangukab unya akong gibalik dito sa merkado uy kay mga tunga man pud sa kilo kapin ang nangukab akong gipailisan og guso maayo kay okay raman pud tong tindera dito nga kuan pud taon kanang gipabantay surto sa iyang mama ba kay estudyante man akong giingnan nga inday ni amay nangukab nga mga litob unya ako ang gisimhot kay lain na magbaho di naman ni pwede kuanon kanang lutuon ako na lang ning pailisan og guso may kay buutan ra pud ang bata guys ba tanawa naka kuan kadala ko gusto iya kung gitagaag balig tunga nga kuan tunga sa kilong gusto tuasad nang kuanon karon kanang lutuon ya nakapalit sa ta didto og isda kani kaning malalangsi ba nga gagmay presko man ni so akong gikuhaan kay atuan na siyang prituhon lami humot man na siya prituhon unya kani nakapalit sa ta ni para na sa to ang mga dugi ato apo nang lutuon para isudaan nila. Unya niapit sa ta didto guys sa kuan sa meat shop ba kay namalita og bukog sa baboy ba kay ato ang sabon. So kani nakapalit kog tunga sa kilong kuan, tunga sa kilong karne. So atoan ni siyang sagulan karon og repolyo. Usa ni sa to ang lutuon karon nga ipanihapon kay si Chloe to agikuha ni Kuya Amay kay ganahan man mo ari pod siya dire so dire na lang namo kanang magdungan na lang mig panihapon ni Chloe unya punpo ni humag panihapon ni hatod ra pud siya balik dito sa ilahang balay. So nagtak-ang nako og kuan kanon para panihapon kay aron sayo lagi ta makakaon kuan pa man ta karon mga alas 4 pa man, alas 4 kapin. Alas 5 naman siguro ron. So, naglungag na tag kanon unya magluto ta aning shell o kani, magluto ta aning kuan, aning bukog sa baboy. Tuasad ning sabon. Nakapalit man ta og kuan, repolyo. So, ato alang sa ni siyang hugasan, guys. Akong gikuha ang kuan, guys, kaning kana bitang napundo ng kuan kanang kana bang dugo naman goy unod nga nipula siya taman nga itom-itom kay nipundo ang dugo akong gikuha kay para di maapil na to sa tuang sinabaw. So sakto ra gyud ni namong tulo kung ani ito si Chloe balig tunga nga kilong bukog sa baboy. Atuan ni siyang kuan, atuan ni siyang butangan og kanang asin kay para matuhok daan ang iyahang kuan. Mura siya kanang atuang para mawa iyahang lasmo sa baboy ba. Atuang butangan nga nian ato daan og asin. Kung naglagtaan ni unya, nga na siya timpla. Namalit naman ko og repolyo ganiha. So atuan ni siyang sagulan og repolyo. Kay para na ay dahon. Kanang ato ang shell, kanang litog na to kay ato lang nang butangag lamas. Butangan lang gud pud nato gihapon butangad. Kay ako ta tong plano nga ang sabon kanang shell ba kanang litog. Yung pag-abot diri paghugas nako daghan namang nangukab. So, dili na lang ta magsabaw og kuan, litog. Kana na lang baboy ato ang sabon.
Gikan ko nagkaon og snacks guys. Ako ang snacks kay kani og pizza. Kay nangadto man mi og lungsod ganiha nya. Amalit magtubig si Kuya Amay. Ya, tupad sa gipalitag tubig ni Kuya Amay kay naamay naninda dito pizza nga Santinos ba nga pwede ra slice ang paliton. So namalit kog duha ka slice kay para amo ang snacks unya. Ato ang gipares og tsaki. Kay atong niaging semana guys kay naami mga bisita diri ba mga friend ni Kuya Amay taga syudad unya katong usa kay gikan pud sa Bohol nagda sila ingon ani niya na patoy uban mga juice mga Del Monte juice ba nga gisinod pud og carton tag saka litro lain-lain og flavor. So napagani dito ang kuan sa fridge ba napa ag uban dito nga wa na hurot pag ari nila nya kani pong tsaki wa pud ka hurot kay ang bata nga dire na ha uban nila usara man kabuok. So mao nang kini nalay ako ang gipare sa ako ang snacks. Abot na si Kuya Amay og si Chloe. Kuya wag helmet ni mo we. Tagbo dayon si Lucas. Friends sila ni Chloe. Siradaan sa ang gate kay maldito na ba ni si Lucas na ay manglabay o. Iyahaw niyang binuangan. Para bike man na imong helmet we. Ana dayon na sila diha sa portahan. Oy, Oli. Moambak lagi dayon, Oli. Tanawa kusog kay ni ambak si Oli, oy. So si Oli murag kabayong gamay. Sayon-sayon nun nag-ambak na nga mo ang alina ao. Oli. Jesus. Ha? Nay chinilas diha na awi anang ilaw. Why? No, why no? Why no? Ina, thank you. Thank you. Thank you. Kusog kay na siya mo bit-bit og chinilas. Thank you, thank you, thank you. Pag snacks we. Nawe o. Pizza we. Nya naay koan. Naay, ha? Pag inamulot ng piyaya. O pa nahurot di ay? Basta ganahan ka magkuan ang nag-ayos we. Pag-uwa nag-ayos dito we. Kaya ato na ning gisahon ang atong bukog sa baboy. Kumot na ba na si kuan we? Kumot si Umino pag umanang ligo. Ayun. Bagong ligo yan si Yumi. Maghawan sa taog lamas kay aron makagisata sa ato ang karning baboy. Gatubang yun ni Moe. Huna-huna, bisita maninamo. Gaon sa man ka sa inyong hawe? Ano, sige lang, gaji. Sige, raghigda. Gahigda-higda ka? Naman lang. Okay, gawas-gawas gud atong inyong kwarto nga aron makalanghap kag priskong hangin. Guyod kag kuan adto. Maguyod kag lingkuranan ba adto dito dapit sa may mangga. Okay, ug adto ka sa linisa na may mga buwak-buwak dito. Pagkaon diha nay baso dili oh. Yung mimit. Ano ba?
Yung Mimi? Yung Mimi? Kuan gyapon si Yuri. Kuan gyapon ni Lucas. Di na. Iwa mo magpakuha si Uli lagi. Papansin si Uli. Olile! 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 Oli? Nakatubang sa electric fan si Oli? Diitang si Oli di ay? Olile! Ito yan, sa chocolate mo nga. Diitang si Oli li. Ini? Ini cukup mata? Ini mata no? Uli gamay mata no? Ano ka? Kalau mata lang dito, ini mata lang dito. Kata, kita punya yang kulit. Punya kita kulit. Mau kayak gitu. Mau kalah? Kasi Juna kenapa si Einstein? Dia kayak buhok punya ka. Kana rin kang magmugot siya, ba? Unya, mag-atubang na ako, mag-anak sila. Kung mura man ni si Oli o si Einstein lagi. Di ba si Einstein kay taas o buhok? Dire? Bungkag buhok, wala ko nang ganda. Kung mura man ka si Einstein, Oli? Medyo Lucas. Na, kapoy nanda. Kapoy na si Yumimi. Ang among Yumimi palang ganggang. Bagong ligo among palang ganggang, no? Uli sad. Uli. Uli sad na mo, oy. Uli. Bungol nga si Uli, uy. Si Uli. Nagpa-electric fan si Uli. Pa-electric fan man, all na mo. Oy, be atong steady ni. Na. Wow. Wow, kahangin. Kahangin, uy. Bilangkan man na si Yume. Yume. Ganahan din na siya mag belly rub. Ha?
Oh, wala bitaw. Hindi ako siya. Kaya gusto ko lang itong ano mo sa order. Iya. Kasi mo. Isang din. Ulit. Imong tagligo sa turbo, we. Tagligo na mo sa turbo. Yumi, nagparaig. Ah, nagparaig. Yum na mo, no? Yahaya, oy. Naaman si Chloe, oy. Yahaya, oy. Kugos-kugos man, Chloe, oy. Believe ba? Sus? Sus? Hey, sus, iti? Iti? Ah. Ang damo na ni repolyo, eh. Kay sagol na to sa tuang sinabaw. Kaon kag repolyo, eh. Ang sa ganit. Pani, cabbage. Kaon ka? Sagol sa atuang sinabaw nga baboy. Ay, asan din ako ibutang ang liyang budon? Diriwe ay. Naay sudlanan diriwe o. So rocks na nga. Kuan ba yung it? Mag-andam na ta sa tuang dahon, guys, nga sagol na to sa tuang sinabaw. Kay maghigop si Chloe karon og sabaw, guys. Presko kayong kuan o repolyo. Pero kinahanglan na tuan yung tarungon og hugas kay basin og naani kuan pesticide.
naman kadtukas. Ha, magpudi aning sibuyas dahonan. Tuo. Tuo ko bombay may muhang. Una ka na si kuan we si Yumi kay di na muusig. Di na muusig si Yumi. Hindi mo kawaw. Oo, di mo aw-aw ba? Karon sukad atong amo siyang pagawas-gawason kay mo apil na siya aw-aw ni Lucas. Si kuan may wa pa mi kadungog nga manguusig kana si Uli. Wa pa so na siya ni kuan kat-on. Wala kang bumili, oh. Guys, tayo na po dito. Mauna na ag ato ang shell nga nina guys o ato siyang gibutangan og lamas unya at asin og ajinomoto ra ang ato ang gitimplaan na. Sumura siya inununan ba? Gaatong na si Uli ni mo eh. Jesus. Nagtuos or na siya pagkaon na imuhang gatubang diha. Uli. Uli. Nagatong ka ni Ate Chloe. Ha? Nagpaduol man ka ni Chloe. Hmm? Naluto na ang ato ang sinabaw, guys. Uhigop na gyud si Chloe ani karon. Gutom na ka we? Dayon ang sa bay. Ito sa kapal. Ito yan ang tiko. Ganyan na, mga pinitigon sila. Bitaw sila yung mga tuba. Nga na ta kay gigutom na kuno gamay si Chloe. Gigutom na si Chloe o gamay. Basig wa ka na ni Ogto eh. Ha? Basig wa kay kaon kaon dito ha. Kay nalingaw ka po. Dahil na mga una ka. Among sudaan guys o ag katong nilataan nga bukog sa baboy. Unya katong isda nga malalangsi. Maura.
Okay ra ka we og kuan? Kana ray atong sudan we? Ah. Okay ra kuno si Chloe guys, ug kana ra atong sudan. Ikaw okay na ka Ano ako sudan Uli ba? Uli? Okay na kali? Uli? Ako sudan uli? Bago na ko gaidi. Gaili si Chloe we. Uli. Si Oli. Gaili si Oli. Kay igang man tong iyahang kuan. Record na siya. Kuan ang kaya nakita niya. Okay. Kaon sa ami guys. Bye-bye.